oras sa atong leksyon. Tunumanon sa sinimana nga pagtuon sa nahanay nga mga topiko gikan sa balaang kasulatan. Ug agig pagsugod magampo kita. Salamat o Dios sa mapinadayonon nimo nga pakig-uban ining media ministry. Nga hangtod imatak na nagapadayos pagserbisyo sa imong mga katawhan. Ang balaang nga Espiritu makig-uban ka namo sa pagtuon sa imong mga pulong sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Sama sa naandan ang gisulti ni kanhi Secretary sa Department of Education, Gisle Lapos, nagingon. Education is solution. Sa espirituhanon nga kahimtang, kung maedukar kita gikan sa pulong sa Dios, solusyon kini sa mga kalibog, solusyon sa mga pagduha-duha, solusyon sa pagkamahinukmanon, solusyon sa pagkadali madala sa mga apostasya, og sa diha nga atong matun-an ang pulong sa Dios, ato kining gunitan, magtukaw kita, kay nagingon ang bantugan nga radio commentators sa Cagayan de Rosete, ang lungsod nga nasayod, mo'y makapalig-on sa demokrasya, apan ang lungsod nga nagapasagad, makapukan sa kagawasan. Dili kita mosugot nga mapukan ang atong pag-alagad. Magtukaw kita, magtuon kita. Malipayon ako mga kaigsuunan, nga nga atong S&S Media Ministry, milahutay. Disyembre na baya karon, hapit na mahuman ang tuig, sa sunod natong eleksyon, katapusan na nga lesson sa atong 2015. Pagkadako nga panalangin, hinahinay lang gaginod ang atong media ministry. Apan, salamat, nga hapit na mag-200 ka mga nasod ang mga Bisaya nga nakatagkatag sa kalibutan nga nagasubaybay nining atong lesson. Ang atong leksyon karon, second to the last, back to Egypt. Ang key text, Jeremiah 42 verse 5, nagingon, May the Lord be a true and faithful witness against us if we do not act accordance with everything the Lord your God sends you to tell us. Buhi nga saksi ang Diyos nga makigbatok ka nato kung kita dili mosunod kaniya. Hapit na kita sa katapusan, second to the last. Og ang kaagi ni propeta atong makaplagan mga kaigsunan nga dili malipayon ang iyang kinabuhi. Bisan pa hangtod sa nagakatapos na ang iyang ministry. Gani kung atong hatagan og sumada ang sinulat ni Jeremiah, nagpakita nga ang grasya adunay limitasyon. Ang grasya dili makaluwas. Kanila nga nagdumili sa pagdawat niini. Sa kinatibukan mga kaigsunan, ang usa sa mga leksyon nga atong makuha sa sinulat ni propeta Jeremiah, ang grasya gihatag sa tanan, libre. Apan may limitasyon. Kung dili mudawat ang tao, walay mahimo ang grasya. Bisan og saon pagtanyag sa atong Ginoo, itanyag ang kaluwasan, itanyag ang iyang proteksyon, itanyag ang iyang pagtubos, itanyag ang iyang kalinaw, itanyag ang prosperity o kauswagan sa kinabuhi sa tao. Ang may tabo, gamay ra gayud ang maminaw. Gamay ra gayud ang mutuo sa maong gitanyag. Ang ministry ni Jeremiah sa tawhanon nga pagtanaw, murag pakyas. Siya mo'y gitawag the weeping prophet. Ang manalagna nga nagahilak. Bisan pa man ang tanan, nagipasadaan ni Jeremiah na tuman. Hapan ang tao nagagakos gihapon sa iyang pagpakasala. Misagop gihapon sa paganismo. Mihimo gihapon sa pagsukol.
Dayag na pagsupak sa manalagna, pagbiay-biay sa pulong sa Dios. Ang grasya. Tungod kay gihatag kini sa mga dili takos. Grace is given to those who are not worthy. Tinuod kini. Apan wala kini ipamugos, di bisag kinsa lang. Kinahanglan ang grasya atong dawaton sa magsinugtanon gayon. Therefore, samtang ang grasya gihatag alang sa dili worthy, dili takos. Apan aduna kini limitasyon. Walay mahimo ang grasya kung dili dawaton sa tao, mga kaigsoon. Misangko ang kinabuhi sa mga taga-Huda sa ginatawag anarchy. Ang kagubot, murag ang pagkagobyerno nagkaaguliyang, mga kaigsunan. Tingali na guna-una ta na sa pagkaguba sa syudad sa Jerusalem ug sa dianas katapusan na pildi ang Babylonia. Tingali mo ingon ta nga naghinulsol na gyud ang Huda. Apan sa tinud-anay wala kini makapausab sa pagkadautan sa Huda. Sa diya nga nabihag na ang mga taga-Huda, mga kaigsunan. Gidala na ang kadaghanan ngadto sa Babylonia. Nabili mga tigulang ug mga kabus didto sa Huda, mga kaigsunan. Ang gibilin nga gobernador sa Huda, mga kaigsunan, mao si Gedaliah. Si Gedaliah appointed sa panggoberno sa Babylonia. Gisaran sila nga kung sila magmatinumanon, magpailalom sa gahom sa Juda o Babylon, makabaton sila o kauswagan. Bisan pa si Jeremiah, mao kini ang gipasanto. Magpailalom kamo nga masinugtanon sa Babylonia o makatagantam kamo sa marang-arang nga pagkinabuhi. Miuswag sila sa ilang pagkinabuhi ingon nga mga bihag. Wala sila lisod-lisura dito sa Babylonia. Apan mga kaigsunan, wala matagbaw ang mga Hudiyo. Nangitag pamaagi na sila makasukol sa paggobyerno, mga kaigsunan sa Babylon. Ang bagong problema ni Jeremiah sumala sa Jeremiah chapter 40, maong nga ang nabilin sa Jerusalem, wala sila'y seguridad. Nagabati sila na dili sila siguro sa ilang pagkinabuhi. Tungod kay may abot ang panahon nga ang appointed governor sa Judah gi-assassinate, gipatay. Wala may baluy kinsay nagpapatay, mga kaigsunan. Hudiyo man o dili, wala ma-record. Apan sa diha nga namatay ang gobernador, mga kaigsunan, miabot ang kabalaka nga basig manimalos ang Babylonia ug maghibo og masaker didto sa Huda. Sumaw kini, mga kaigsunan, ang ilang kinabuhi. Anarkiya. Nagkaaguliyan. Wala na'y gobernador. Nagabati sila nga ang kamatayon sa gobernador nga gi-assassinate rather. Makahatag kinagperwisyo sa ilang kinabuhi. Busa sa Jeremiah chapter 42. Tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo nga manimalos ang Babylonia sa kamatayon ni Governor Gedaliah, mihangyo sila kang Jeremiah nga magpaampo. Magpaampo aron giyahan. Magpaampo aron nga sila bantayan. Tingali may abot ang panahon nga ang mga Hudiyo mituo na gayud ni Jeremiah nga propeta nga siya nagsulti sa pulong gikan sa Dios. Nining panahon na nga nagabati sila nga walay seguridad. Nining panahon na nga nahadlok sila nga imasaker sila tungod kay namatay ang maong gobernador nga appointed sa Babylonia. Misaad sila kay Jeremiah. Jeremiah, gikan karon mamati na kami sa imong mensahe.
usa kini kapagpadayan nga aduna nay pagtuon niya. Apan bilahutay ba kini og dugay atong tanaw. Sa unang higayon daanang nagpasidaan si Jeremiah. Kung atong isumada ang iyang pasidaan nagingon si Jeremiah, ayaw kamo pagsalig sa langyaw nga gahom. Sumalig kamo sa Ginoo. Og siya maghatag og kauswagan sa inyong kinabuhi, og ilikay kamo sa nagakaigo nga panahon. Ang kaluwasan wala magagikan, bisan asa o bisan kinsa. Ang langyaw nga gahom, wala makatabang kaninyo, og dili gihapon makatabang kaninyo karon. Daanan nagpasidaan si Jeremiah. Nga ang pakig-alyansa sa gahom sa gawas, dili kini mo'y musulbad. Nagpasidaan na si Jeremiah gikan sa Dios nga kung sila mo balik sa proteksyon sa Egypt, dili kini mulungtad. Aniya kadato karon ang pagpili sa atong kapanahonan? Ang pagtuog, pagsunod ni Jesus o ang kalisod o kamatayon tungod kay walay pagtuog, dili kita musunod kaniya. Lain-lain ang sitwasyon sa kaniadto o karon. Apan ang isyu, maura ang pagpili ani ara kanato. Lahi-lahi ang sitwasyon. Sa unang panahon sa Juda o sa ato karon. Apan usalan ka isyu bisag unsa nga higayon. At the end of the day, the decision is ours, mga kaigsoon. Sa Jeremiah chapter 43 verses 1 to 7, ang mga tao misukol kang Jeremiah nga kuno wala si Jeremiah sugo sa Dios sa pagsulti kanila nga sila dili padtuon sa Egypt aron mangayo og tabang batok sa Babylon. Niabot na sa ng punto. Sa diha nga gitambagan ni Jeremiah nga ayaw kamong adto sa Ehipto. Ayaw kamong pakigaliansa. Ingon po mga tao. Wala ikaw sugo sa Dios nga dili kami mo adto sa Ehipto. Tingali tungod sa kaikog nila kang Jeremiah. Tungod kay Jeremiah, tigulang na natong panahon na. Ang ilang gibasol, ang gibasol sa mga Hudiyo, mao si Baruch. Si Baruch nga secretary ni Jeremiah ug tagsulat ni Jeremiah. Mo'y gibasol. Nga kuno, ikaw Baruch, mo gyud nagsulsol ni Jeremiah. Nga supako niya ang pag-adto namo sa Ehipto. Balo mo, sa atong panahon bisang karon. Adunay panahon ang atong kinabuhi nga kung dili mo haom sa pulong sa Dios, dili mo uyon sa atong gusto ang pulong sa Dios, magsugod na tayo duha-duha kung kining Biblia masaligan ba o dili. Sa Exodus 16:3, number 16:13, si Moses gibasol usab sa mga Israelhanon didto sa Kamingawan. Kinaiya kini nato. Atong kinaiya nga tawhanon. Nga mangita kita og kinsay atong mabasol kung naay mga kamalasan nga mobuot sa atong kinabuhi. Adunay paghitabo nga negatibo, mangita gyud ta og kinsay mabasol nato nga tao. Ang wala nato pangita mo, kabubuton ba ni sa Dios nga wala madayon? Kabubuton ba kini sa Dios nga ang akong plano wala mulampos? Inay nga mangita tagtao nga atong babasol. Balo mo, ang tao nga naas problema, walay maayo nga paglangtaw. Mo nga kumudasbag ang problema sa atong kinabuhi. Itugyan nato ang tanan ngadto sa Dios, ang atong paghuna-una o ang atong pagbati. Sa Jeremiah 43, verses 8 to 13, ang Diyos nagpasidaan sa Huda. Nga bisan pa sila mo adto og mangayo og tabang sa Egypt, dili kini makatabang kanila. Kay ang Babylonia sa madugay sa madali, muadto sa Egypt og sulungon og gub-on
bisan pa ang ilang mga Diyos-Diyos. Ingon ni Jeremiah, ang Diyos nagpasidaan ka nato. Juda, ayaw kamo pag-adto sa Ehipto. Kay sa madugay sa madali, ang Ehipto sulumon sa Babylonia. Ugo niya mapildi ang Ehipto. Guba ang mga Diyos-Diyos. Dili Ehipto maong makatabang kanila. Kaya ang ilang mga Diyos-Diyos walay pulos. Kay kining mga Diyos-Diyos bunga sa pangnona sa pagano. Ang mga Diyos-Diyos dili makatabang kanila. Ang Israel angay nga masayod. Bisan pa kita angay nga masayod. Nga ang proteksyon o kasiguruhan anara sa atong pagkamasinulundon sa Diyos. Dili tactical alliance mo'y makasulbad. Kung dili, ang pagkamatinumanon sa Diyos mao ang makasulbad. Si Ellen White nagadugang sa The Advent Review and Sabbath Herald, February 25, 1890. Kung ang pagdumili sa kaugalingon mahimong tipik sa atong relihiyon, atong masabtan ug mubuhat sa kabubuton sa Dios. Kaya nga atong mga mata madihog sa tambal sa mata aron kita makakita sa mga katingalahang butang gikan sa kasuguan. Atong makita ang dalan sa pagkamatinumanon ingon nga bugto nga dalan sa kasiguruan. Ang Dios maningil sa tao sumalas kahayag sa kamatuoran nga masagop sa ilang pagsabot. Ang gikinahanglan sa iyang kasuguan matarong o makatarunganon o pinaagi sa grasya ni Kristo. Siya nagabuhat nga atong matuman ang mga gikinahanglan. Nagpisidaan ang sinulat na Ellen White nga ang sulbad sa mga problema mong pagkamatinumanon sa atong Diyos. Apanon sa gibuhat sa Huda. Ang gibuhat sa Huda was open defiance, dayag na pagsukol. Sa Jeremiah 44, 1-10, ang gibuhat sa mga Hudiyo, biadto gayud sila sa Ehipto. Mipuyo sila dito. Nangayo o pakitabang sa Ehipto batok sa Babylonia. So ang nitabo, nagsimba silang Diyos-Diyos dito sa Ehipto. Nagdala sila og mga manalagna. What I'm trying to say, ang Diyos nagpadala og manalagna dito sa Ehipto. Apan wala mamati ang mga Hudiyo. Wala sila magpaubos sa ilang kaugalingon. Wala sila makakuha og leksyon sa ilang mga katigulangan nga nahitabo diha sa diha nga sila milapas batok sa Dios. Kanato si Jeremiah nakigsulti sa mga pangulo, mga saserdote, hari-anong panimalay. Apan ining panahon na iyang gisultihan ang mga katawhan. Pinaagi sa mga sinulat dito sa Ehipto. Apan ang mga tao wala gayud maminaw kaniya. Yano na nga mga tao mo'y gisultian ni Jeremiah. Sa Jeremiah 44:15-19, ang mga bana nasayod nga ang ilang mga asawa naghalad na sa mga Diyos-Diyos. Apan mitubag sila kang Jeremiah. Mahitungod sa pulong nga imong gisulti sa ngalan sa Ginoo, dili kami mamati. Kaya among buhaton sumala sa among gisad ang paghalad sa rina sa langit, Diyos-Diyos, sama sa kibuhat sa among mga ginikanan bisan pa dito sa Huda. Miprangka na gyud ang mga tao nga tuwa sa Ehipto. Dili kami mamati nimo. Magapadayon kami sa paghalad. Kaya amo na ninandan, nakigsaad na kami nga mohalad kami sa mga Diyos-Diyos. Ang ilang katarungan, simple ra gyud kayo. Ingon nila, sa wala pa ang reformasyon ni Josiah, daan na kami nagsimba sa mga Diyos-Diyos. O diadtong panahon na nga wala pa reformasyon ni Juda, nagsimba kami Diyos-Diyos, dagaya ang among kinabuhi. Mauswagon kami. Apas pag-abot sa reformasyon ni Josiah, matud pa sa mga Hudiyo.
miabot ang kalamidad. Mao nga unsay ilang katarungan. Nganong mamati man kami, matod pa sa mga tao, kanimo. Nga sa nagsimba pa kami Diyos-Diyos, dagaya nga mong paginabuhi. Pag-abot sa reformasyon ni Josiah, nga na Diyos-Diyos, miabot ang kalamidad. Mitubag sa Jeremiah. Chapter 44, verses 20 to 30. Ingon ni Jeremiah, atong i-paraphrase. Wala ka mo masayon. Tungod kini sa inyong gibuhat nga miabot ang kalamidad. Labaw sa tanan tungod sa inyong pagkagahi nga nagdumili sa pag-usab, maong kalamidad miabot. Og ang kasiguruan nga inyong gihunahuna pinaagi sa Egypt usa kini ka bakat ug paglimbong sama sa inyong pag-ampo sa mga Diyos-Diyos. Sa katapusan, makailara kamo sa kamatuoran. Apan, ulahina ang tanan. Ingon ni Jeremiah, ang kalamidad miabot ninyo tungod sa kagay sa inyong panguto. Ayon nyo pasangili ang reformasyon. Moritas panapos. Duha ka mga hunahuna sa mga Hudiyo ngano nga dili sila magpailalom sa Babylonia. Ingon nga mao ang mensahe ni Jeremiah ngadto kanila. Duha ang katarungan. 1. Di nila masabtan ngano nga itugyan sila sa Dios ngadto sa kamot sa mga hintil nga taga Babylonia nga mo'y musilot kanila. Di na nila madawat. Ikaduha, sa wala pa ang reformasyon ni Josiah, ang Huda nagsimba na sa mga Diyos bisa pa didto sulod sa templo. Apan dagaya ang ilang paginabuhi, matod pa nila. Pag-abot sa reformasyon, diha na miabot ang kalamidad kanila. Mao kini ang ilang paglantaw, mga kaigsunan. Moritas practical application. Sa atong kapanahunan karon, practical application. Ana gihapon ang atong pagduha-duha. Sa naglapas pakita sa estandarte sa Dios, daghang salapi, hayahay, taliwalas paglapas sa negosyo sa adlaw Sabado. Di ba mo na nga itong nauna? Maayo pa dito sa kalibutan pa kita. Dagko tagkwarta. Nga naman, libre ang panikas. Libre ang paglimbong. Ha? Sa wala pa estandarte sa Diyos. Sa naglapas pa kita sa estandarte sa adlaw Sabado. Nadugangan na ang atong kita. Nga naman, abli ang atong negosyo sa adlaw Sabado. Muna mo yung kita, dagaya, dagatag kwarta. Karon na tininuod na ang pag-alagad, nawadaan na kita og trabaho. Nga naman, kadi ato galapas ta sa adong papahulay, karon di na tamo trabaho. Dili madawat. Mga-apply kita, galisod kita, kaya dili kita madawat. Kung mo-insist kita sa pagbantay sa adlaw Sabado. Asa ng Diyos, bauday ng atong pangutana. Sa dihangan na ninunod ta, nga nung nawaman ta panalangin sa Diyos. Bauday na yung atong paningil, mga kaigsunan. Ano na yung sarako kahigala nga magtiayon dito sa Middle East. Maayo ang sweldo sa bana. Wala pa siya maninuod sa pagbantay sa adlaw Sabado ni atong panahon na. Maayo ang sweldo sa bana. Trabaho sa Sabado. Miabot ang panahon nga doon na conviction niya na siya kinahanglan nga mutuman na sa pagkabalaan sa adlaw nga ipapahulay. Wala na siya dawata sa kumpanya. Mirisahin siya. Mipuyo sa pipila ka mga panahon og dugay sa Middle East. Nangitag trabaho nga libre sa Sabado. Wala gyud magkakita. Naayong trabaho apan wala libre sa Sabado. Nakik-communicate siya kanako, pastoron sa may ako himuon. Gingnan ako, palabiha ang Diyos. Naari lagi plano alang kanimo. Hulat-hulat dito, hapit og tuig. Wala yun makakitang trabaho. Finally, ang magtiayon ni hukom, muli na lang sila Pilipinas.
basta lang makaalagad sa matinud-anon sa adlaw nga igpapahulay. Higala mga kaigsunan, mag-unsa ang bahandi nining kalibutan kung atong maangkon apan mawala ang atong kalag. Nalimot kita nga ang pagsunod kang Jesus maong pagpasan sa atong krus. Una kita mosunod kaniya. Nalimot kita nga ang atong pagtuo pagasulayan sa kalayo sama sa bulawan. Dili lang kita makapaabot sa plano ug paagi sa Ginoo. Kanunay natong itanong sa atong nahuna, God has always the best plan for us. God has always the best plan for us. Tingali wala dayon diha karon. Apan magpaabot lang kita nga matinumanon kay Dios adunay plano alang kanato. Akong tapuson, pinaagi sa rhetorical question. Kamo na ang tubag. Mga ginikanan, mga batanon. Kaya nga ito karong leksyon, may tungod sa sala sa Juda nga nakig-alyansa sa Ehipto. Tactical alliance. Okay? So karon mo address ako ngadto kaninyong tanan. Mga ginikanan, mga batanon, kamo kuno ang muhukom niini. Dili na kumutubag alang kanyo. Kamo ang maghukom niini. Kamo ang mutubag. Kanang pagtugot sa ginikanan ng ilang anak maminyo sa dili matinumanon. Mga anak, kanang inyong pagminyo sa dili mga matinuohon. Mga ginikanan, mga anak, tubaga kuno ninyo. Dili ba kini tactical alliance sa Ehipto? See you next week. God bless you all. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano sa S&S Media Ministry, kansang buhatan, ani as Cagayan de Oro City, Philippines. Sa sunod ka semana, magkita daw sa kita.